Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw bulan-adlaw. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan labi na dinhi sa Archdiocese sa Sugbo ang pista ni San Roque. Daghan rong naghikay mga parokya. Pambutang ato dihang San Roque karon bang pista dili. Sabado dati. Nga atong kapilya na nagpista sa niya ngunang sikat kaini si San Roque dinhis ato sa Archdiocese tungod sa iyang una pagkamayong muhimog milagro. Pero agad mo sikat si San Roque sa kinabuhi sa mga tao diin gibiyaan niya ang tanan aron mosunod sa Ginoo. Kamo ganahan mo mosunod anang San Roque? Tanawa, di ba din magduko-duko. Pero pahimos sa iyang milagro, ganahan kita. Pero ang iyang kinabuhing gipuy-an nganong nahimo siyang milagroso, di taganahan. Mao na gihagit ta pag-usab karon nga ato untang sundon ang kinabuhi ni San Roque dili ang pagsigig pahimos sa iyang pagkamilagroso. Kay mao man ay mas importante ang pagsunod sa iyang santos nga kinabuhi. Busa uban kaniya padayong tang magampo sa kalinaw sa tibuok kalibutan, kaayuhan sa mga masakiton o labi na gyud sa atong mga benefactors and donors nga tagaan sa mga grasya ang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios, nga nagtudlo ka kanamo nga ang mga sugo sa langit natingob diha sa paghigugma kanimo o paghigugma sa among isig katawo. Himua nga matipon kami sa mga gipanalanginan dinha sa imong gingharian, pinaagi sa pagbansay namo sa mga buhat sa kaluoy diha sa pag-awat namo sa panag-ingnan ni San Roque. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoo kanako, tao, ingna ang pangulo sa Tiro nga nag-ingon ang Ginoong Dios, garbuso ka ug miingon, ako usa ka Dios ug naglingkod ako sa trono sa mga Dios, taliwala sa kadagatan,
apan tao ka lamang, bisan tuod nagpakamaalamon ka daw Dios. Nagtuo ka nga mas maalamon ka kay kang Daniel, ug nga walay butang natago gikan kanimo. Pinaagi sa imong kaalam ug sa labutan, nadato ka ug nakatigom og daghang bulawan ug plata. Pinaagi usab sa imong pagkamaayong mamatigayon, midugang kag kadato ug tungod niini nagarbuso ka. Busa nag-ingon ako, ang Ginoong Dios, kay maalamon ka man kaha daw Dios, ipasulong ko ikaw sa mga langyaw, sa nasod nga bangis kaayo, bakyawon nila ang ilang espada, batok sa imong kaalam aron mawagtang ang imong katahom. Itambog kanila sa kahiladman, ug mamatay ka taliwala sa kadagatan. Tan-awon ta kun moingon ka balang gihapon, ako usa ka Dios sa atubangan sa mopatay kanimo. Mamatay ka sama sa iro, sa kamot sa mga langyaw, nga wala mutuo sa Dios. Ako, ang Ginoong Dios, naghatag sa mando. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Muingon unta ako, tapuson ko sila ug papason ko ang ilang ngalan sa anumanan sa mga tao. Kung wala pa ako mahadlok sa pangandak sa ilang mga kaaway, mahadlok nga kining mga kaaway, magpasigarbo nga masay panon. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug hatag sa kinabuhi. Ang among kaugalingong kamot mao'y nakapadaog. Walay labot ang Ginoo niini, kay mga tao sila nga walay pangisip. Wala sila'y mga salabutan. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug hatag sa kinabuhi. Unsaon gud pagbuntog sa usa ka tawo ug usa ka libo, ug pagpadagan sa duruha ka tawo ug napulo ka libo. Gawas nga kini tungod kay ang ilang bato nagbaligya kanila, ug ang Ginoo mitugyan kanila. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag
kinabuhi. Hadul ng adlaw sa ilang kalaglagan, ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duha-duha, ang Ginoo magbuhat og katarong ngadto sa iyang katawhan. Sa iyang mga alagad, maugayod siya. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Sultihan ko pa kamo, mas lisod pagayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog niini sa mga tinun-an, nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila, nan kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mitutok kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo, iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan, kamong napulog duha katinun-an, mulingkod usab sa mga trono aron paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiyag balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos kapilo ug hatagan pagayod siya kinabuhing dayon. Apan daghan nga karon naguna maulahi ug daghan nga karon naulahi mahiuna. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining maong pagtulunan mao ni ang pirmi na kong iwali or ipahinumdom tungod kay mao man gud ni ang sentro sa kinabuhi ni Kristo nga gisunod sa mga apostoles o gisunod sa mga santos sama ni San Roque ug unsa man ang pagbiya
sa tanang butang ug tao sa kalibutan. Saman, ganahan mo musunod aning pagtulun-ana? Tubag. Ngabi tayo, magsigig reklamo na ako atong mga pipila ka mga netizens ba sa ay good pagsigig hisgot anang kural padel mangural magani ng simbahan ana sabton lang gid nato nga ang importante nga ang tanan natong gibuhat dinhis kalibutan makural man o way kural naigo sa maong pagtulunan nga andam gyud tang mubiya sa tanan. Kung nangural ka kay di ka gustong mubiya, aka na makapa-impyerno na nimo pero imo nang gikural kay gusto nimong biyaan. Pero saon sa di mo pagbiyang imo magikural. Amot la, para na itong simbahan, giunsa man nato ning anong atom ning gikural. Aron maayong pagkagamit sa atong isig katao. Maayong pagkagamit bamahanay. Di ba? Mausad na inyong balay, inyong kuralon, aron maayong pagkagamit sa inyong silingan. Adto sila magparty sa sulod, di sila masuod sa mga iro. Pero libre imong pagpaparty nila dito. Okay ra na nimo. Ana. Pero igihan na kay kastanan, kay no trespassing na, aka na, inangangko na ka. In short, kini ang pagtulunan ni Kristo, aron mabutang na to sa proper context, wa ni siya magdili nga dili gid ta mo manage, dili ta mo atiman og mga properties, kwarta og mga tao kay ingon mo siya paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang punto lang gyud ni Kristo sama sa iyang kinabuhi, wa gyud siya mangangkon, wa sad siya mawili ni bisan kinsa. Kana bang di ta mangangkon nga ako gining property, ako gining bana, di gyud ko gustong moadto nig silingan. Anang ko anak ay kaanak, no? Ako giding anak, ako'y maghatag og kaugmaon ni ini. Andakiro ra kay ka. Ako ning kinabuhi, ninduton ko ning akong pamilya. Ako'y nahibaw unsaon ko ni pagpalambo ang akong pamilya. Kada bang murag ika na ginahibaw ba? Ikay nagplano sa kaugmaon. Mura kuno ka og Ginoo nga all-knowing. Muna diri sa atong unang pagbasa ni ingon ang Ginoo, ha? Mura kag Dios. Sige, testingan ako. Ipasulong ti kag kaaway nga wa mo tuog Ginoo kanang bangis kayo. Tan-aw na to moingon pa baka ika maoy Ginoo. Tan-awa karon ang mga nasod nga naggubat. Ang mga taong tuwa didto mutawag pa ka sila sa ilang leader nga Ginoo, labi nabungkag ng inyong balay, labi nagdaghan na kaing patay sa imong kaliwat, hurot ng imong pamilya ika na lay buhi, pero wa na sa kay tiil, kay naigo kas bomba, mutawag pa kas inyong presidente nga mo ni among Ginoo nga muluwas na mo. Way makaluwas na tong tao. Matod pa diri sa unang pagbasa, andakiro ra kay mustanan. Na. Kita gud usahay ingon ana man ta. Mangandak ba? Murag kita ginakamao. Ang nakanindot kon mo submit as Ginoo. Ug unsa may isultis Ginoo mo itong sundon? Ayaw nagsunda ang wa gisultis Ginoo. Nya kun ato na nang buhaton unsa may mahitabo sa tibuok kalibutan. Pananglitag wa nagi mo angkon nga siya mo itag-iya sa mga butang, yuta, kwarta, mga resources sa kalibutan. Wa nagi mo angkon. Unsa may mahitabo? Way mag-away. Unya kay nagsunod mas Ginoo, ang Ginoo wa man magtudlog pag tinapulan,
Wa man magtudlo ang Ginoo pag bisyo anang sugal, wa man magtudlo ang Ginoo anang suyop, hubog-hubog, prostitusyon, wa man magtudlo ang Ginoo og same-sex marriage, wa magtudlo og divorce, wa magtudlo og euthanasia. Nya kay siya may atong sundon, di wa sa ding mga butana. Unsa may mahitabo sa atong kinabuhi? Kung wa na ning mga bisyo, kining mga immoralities, imagine ko no. Ngayon ay mong tupad. Na-imagine ko no. Ma-imagine mo? Ano ba? Usahay banggod, ang atong mata ba, o ang atong hunahuna, taptapan sa mga kalibutanong pagtulunan nga, pag same-sex marriage mo, aron way anak, pero malipayon. Kay maugunay imong hilig, nag-love ko to each other. Mo na ron gi-propose na ang bill nga doon na same-sex marriage unta din his Pilipinas. Gi-propose na dito sa atong mga lawmakers. Kay haron ko no, enjoy ang kinabuhi. Equal ba? Nakako, laki man ko, laki may akong naghigugma, ma-enjoy pud ko. Di ba? Yeah, sugo nas Ginoo, mingon sa dang babae, ako kay babae masad akong higugma, di ma-enjoy sad mi, di equal na. Unya ang pare, mingon sad bing mga pare sad nga, kay mao man say gusto nako ring. Kinsa may gusto nako, bisag kinsa dia, di enjoy sad ko. Di na kumusunod anan diyang silibasi. Nya ang mga husband, ang mga bana, moingon man sa mga bana, nya kay luod naman kining akong asawa, i-divorce ko ni kay nagkahigugma ay mamigang akong maid. Kari na akong ibutang sa kwarto, ang asawa na akong ibutang sa kwartos maid. Kay ako sa nang katungod nga malipay ko kaysa kaning sigig tupad aning luod kay ignaw. Nya moingon man sang asawa nya, wa day mi driver. So ang kanasang bana nako nga may sa kaing patyon, ako sa nang i-divorce, karing driver akong ipuli. Imagine unsay mahitabo sa kalibutan kung ingon ani nata nga mura na tag kitay kabuot. Di na taganahan nga mutuman sa sugo sa Ginoo kay mag-antos ta. Kay ang atong gitanaw nga atong human right is to do what is pleasurable, what is comfortable, and what is favorable to us, to ourselves. Unsa ragi pabor ba, unsay lami, unsay hayahay para sa atong kaugalingon, mao na atong gitanaw nga human right. Pero ang responsibility nga gihatag sa Ginoo nato to subdue the earth sa pag-amping sa kalibutan, nga kinahanglag pag-antos, pag-amping sa pamilya, pag-amping sa atong sexuality, sa atong virginity, sa atong purity. Diin nagkinahanglag tumang pag-antos o disiplina, di taana. Kay that is, unsa man, anti-human right. Na atong kabuang. Muna ingong Ginoo, sige, kamo na deroy may kayo. Sige, padadaan tamog kaaway. Di ba magtap-tap gimusod sa tulo ka tuig na? Nawa, di ba na nagtap-tap na ta? Nya di ra bagyod mo hunong, kapila na tatusukan na, tagupat na gani ni kabuktusok ang uban. No, pay unsay tawag na, booster, napagay sa may sunod sa booster. Twitter. Nanay Twitter. Amo diyang kwan. Amo diyang sounds na booster. Dan lagubo kayo. Nasa, ano ba? Twitter sa gano'n na para balanse. Ano? Sa unsa nila atong gibuhat kay nagpakaginoo na ta. Pero di na ta mutahod sa Ginoo. Mao na ang warning. Matod pas tubag na to sa Salmo sa may gingon, ako
Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon og muhatag sa kinabuhi. Bantay gini. Gatuo tag kita mo'y naghatag sa kinabuhi, niya kita'y makalikay sa kamatayon. Ayaw diya. Way siguro o niya, na impas na ka. Mauna, matod pa ni San Pedro, kung mauna Lord, kami, gibiyaan man namo tanan, kay sugo man nimong biyaan tanan, unsa may dangatan namo, tanawag unsay promise sa Ginoo, niya ang Ginoo di manggid bakakon, ingon siya, kinsatong nibiya sa tanan, alang kanako, makabaton og sobra, dili di ay gatusan kapilo ang gisaad sa Ginoo, sobra sa gatusan kapilo niining kinabuhia, og tagahan ko pagid siya og kinabuhing way katapusan. Nya special nga reward sa kamong 12. Iniglingkod nako didto sa gingharian. Naasad mo dito'y 12 ka trono na inyong lingkuran. Special tong ila. Kay specially chosen man sila. Pero kita, dinhis kalibutan, sobras gatusan kapilo ang ihatag. Ako man ang i-claim na sa akong pagka Paris Priest dinhi, inigbaligya na kog slot, mupalit sa kog slot. Nga akong paliton kada buwan mo average sa siguro tag 40 ka slots kada buwan. Og hangtod kanus mahurot ning slot ipamaligya. Sukad pa nas una katong slot-slota, palit sad ko. Unsa may nasa ko huna-huna. Kung ako mo Paris Priest dire, nya ni palit sad ko ani. Ikan ay mag-igo Lord nga mo multiply. Amo nang mudaghan ang mamalit, mudaghan ang halin ba. Nya ako nang giisip nga mao'y reward sa akong gipalit. Nya ako bitang tistingan mga igsoon kanang di ko mo palit. Nang di ko mo palit og slot anang si manaha ba. Minus kay halin. Nya kung mo palit gani ko, ako di lang sa ko aning napo kaslat anogon sa dani. Sige na malang kong palit. Ako alang sa 5 lang kaslat. Ang ako sang madawat nga slot halin next week. Tunga rasad sa katong akong gi-expect last week. Yung Ginoo, may pag-imo ng pasubrahan. So, ang pasabot di ay sobra pa sa atong gihatag ngadto sa Ginoo ang iyang ibalik. Kay ako man ang responsible nining atong proyekto dinhi. Ang ako tingaling na natampo aning ato dinhi mga proyekto atong ibalyo og slots kining tanan natong project dinhi. Wa pa kaabot og 1,000 ka slots ang akong napalit. Pero ang akong halin, ang atong halin dinhi sobra na mga 80,000 ka slots. O di sa ato pa ginansya na. Ya, kapila naman na pila. Mga 100. Sobra tayo Sobra kay wapagod kaabot og 1,000 ka slots akong napalit. Nya ang halin 80,000 na. O di kapilam na pila. Ibutang lang nato na anas mga 800 ka slots akong napalit. Nya 80,000 na akong nadawat ka slots. Kapila man na 100 ba? Bahala na mo diyan sa kamu lay kwenta kay ako may pagkabugo mo ng math na ay mga teacher nato din kasi utro sa mong di ka maog math. So mao na ato lang ng kwenta-kwentahon kani tinamban lang nig istorya pero ang saad is Ginoo sobra pa og sobra gid tinuod kay ngano man Topa man tayo pangtabang sa kapilinya, bisyap chupilo kamumo, di sobra jud kayo. Sakto gid ang Ginoo.
Ya, gusto mo magsubra ang inyong bahandi. Saan? Panghatag nga to sa purpose sa Ginoo. Apil na sa pagtabang sa silingan, tabang sa purti ka krisis panahon pa dire. Na lang ng krisis. Ang krisis naara na sa atong hunahuna. Ang atong kasing-kasing di ni kailag krisis. Ang Ginoo naas kasing-kasing. Ang reward sa Ginoo di sa namuila og krisis. Di magay namuila gani og kana ganing famine. Kamao man na siyang muhatag. Wa may imposible niya. Ang iyang gikinahanglan andam bata nga mosunod niya without condition. Mao na si San Roque usa sa atong mga best models niining pagsunod sa Ginoo nga way kondisyon. Tinuod na matay siya nga murag wa kadawat og reward. Pero sa tinud-anay hangtod karon gabaha ang iyang rewards ug iya na ganing gi-share ngan hinato sa kalibutan. Gabaha sad mo nang nisikat siya. Hinaot unta makapadasig ni nato ug makapahimo ni natong lig-on sa pagtuo. Lingi imong tupad pang last nga lingi. Na iniguli nimo sundo na nimo San Roque. Ngutan na. Mo sunod na kang San Roque ron, iniguli. Sige, nindog na ta. Mga igsoon, mag-ampo kita sa Dios, puno sa pagsalig o gugma, uban ni San Roque, muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan mamahimong buhing saksi sa mga pagtulunan ni Kristo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang atong nasod ilikay sa Dios sa mga katalagman ug sa kadautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga Kristiyanos andam kanunay sa pagtabang sa mga nanginahanglan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton mahupay pinaagi sa atong pag-amuma, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon sa Dios nga takus, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og bahuman unta, sumala sa itong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay na makatagamtam sa himaya ni Kristo didto sa langit, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom o tunhay nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Awata o Ginoo, kining among mga gasa, imaan sa mundugma, sa gumaw santusa. Kining panog, kining inom, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pagaliya, ihatag na kanamo, ulangit mo mapahal.
Mga igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paglaing paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan sa tubok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga halad sa imong katawhan, itugot nga kami nga naghandom sa mga buhat sa dakong kaluoy sa imong anak, malig-on sa paghigugma kanimo ug sa isig katawo, pinaagi sa panigingnan sa imong mga santos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panigingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo ug panabang diha sa ilang mga pangamuyo, aron tapos kami malig-on sa daghan kaayo mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon ug makab-ot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug arkanghel ug sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kadamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kadinyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo mabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Roque, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga naha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa ta pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ng imong pagod. Dinhi sa yuta, maingon sa langit, ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinuluan, luwasa kami sa dagtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios. Nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, kaya angay kalawat kanimo, Ang panipamulong lamang ang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I sing for joy at the works of your hands. Forever I love you, forever I stand. Nothing compares to the promise I have in you. Magampo kita. Itugot Ginoo nga kaming nangabuhong sa santos nga pagkalawat, makasunod sa mga panigingnan ni San Roque nga nag-alagad kanimo pinaagi sa inanak nga paghigugma ug nagbuhat og mga kaayuhan sa imong katawhan. Pinaagi sa daghang mga buhat sa kaluoy. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat, mao ang divine abundance, ang Diyos nung kaabunda. Apan mahitabo rani kon ato yung biyaan ang tanan aron musunod ta sa pagtulunan o kinabuhi ni Kristo. Adi lang sa karon makareport sa atong update sa DOPS kay wa pa namo na subay ang ubang mga kuan sa bangko. Ugma lang nato i-report. Ang labing siguro lang na apatay mga 53,000 na mga available nga igbabaligya
ato pa nang i-market, no, ato mahurot na natog baligya kay usa na sa mga occasions nga do natay pagpakita na kamaotang mubiya sa atong mga grasya para sa kaayuhan sa simbahan. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaag sab kani. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.